Padayon karon ang pagpakilig nila ni Sofia Pablo ug Allen Ansay sa mahit nilang primetime series. Sa kapuso primetime series nga Love Is Caught in His Arms nga dili lang sila kutob sa telebisyon. Apan nahimong trending usab matag gabii. Misikat usab ang panagpares sa TikTok accounts nila. Ang ilang sikreto, ang managlahi nilang chemistry nga maoy nakapakilig sa kadaghanan. Ang tinuod nilang friendship nga naumol sa pagdagan sa katuigan. Ug tungod niini, mas sayo na lang ang mga eksena alang kanila. Apan labaw sa kilig nga ihatod sa bag-o nilang serye, mas nakagit usab ang ilang acting skills sa Sparkle Love Team. Binigyan po kami ng assignment na mag-research ng 5 characters na hindi pa namin napoportray. And medyo gusto ko rin po ito kasi with my past roles, lagi po kasi akong mabait except sa prima donnas na medyo naging palaban, matapang. Malayo from prima donna sa mga ginawa namin. And nakaka-excite kasi medyo malapit to sa akin. Yeah. Mapapabikol ako dito.